Kaniya dong nag-eskwela sa pribadong eskwelahan, kay maumanggoy gusto sayang mga ginikanan. Bisagway ikasarang magpabaga sa utang, anak niyang abusador sa internet mag-iskol. Tanidong labanan pod nimo ang imong amahan, kay kanang kwarta dili ka na kinawat sa panudlanan. Nakitaan kang gibalig yang pinuti, giampingan baya kato sa igsoon mong nga bungi. Dili pa ka kontento sa balon mong nilibo, gikawat mo pa ang kaldero sa silingan mong hubag kaayo. Nasuko imong papa, hasasad imong mama, gikulatag kanila kay dili na makaagwanta. Pahilak-hilak pa ka sa atubangan nila, kay gikawat na sad nimo ang pita ka sa imong lula. Tanidong tabangan pod nimo ang imong amahan, ay kanang kwarta dili ka na kinawat sa panudlanan. Nakitaan kang gibalig ang pinuti, giampingan baya kadto sa igsuon mo nga bungi. Dili pa ka kontento sa balon mong nilibo, gikawat mo pa ang kaldero sa silingan mong hubag kayo. Hello, watch my video and subscribe my channel, Enrico Vidal. Dagang salamat sa iyong pagsuporta o pagsalig sa akong channel. Tani more videos akong mahimo para po sa malipay ang atong mga madlang people. Dagang salamat po.